Sama na ba di oy? Hinaya na pud pagtukmod para di ta maumod. Tukmod bay. Anak ko kadali lang kay pahuway ta. Pahuway ba oy? Kaya na akong lubot gani. Takam lang tukmod. Nya ako din ang sanahayang mo. Danghag malang ka. Marog mo dia. Kaupi ninyo eh. Kuyog mo din eh. Umi. Umi nyora ba di? Kadali ha. Nakita mo na. Lah, kinsa man na ba di? Ka-chicks good na. Lah, upaha uy. Uni gipangitang mama. Kuduulon bi. Ops, ako una. Say ka mo yun ah. Ay mo signa na ako gay dire. So, saman, duol na ha. So, saman, ako may guys atong tulo. Ako'y una mo duol. Sige. Okay rin nyo? Saman ba di? Wapon ka ni? Wapo na kayo ba di? Tang-awan nyo sa pag-duol sa babaya. What's unlearned? Easy ka rin para sa kuwa. Back up. Ay miss, pwede makikila-ila. Pilis na dyan. Wala akong kamot diya sa babaw. Uy, nasa ubos. Nicole ni ay. Sabi ganahan mo sa mga lalaki, Nicole. Gusto ko ka na kamao mo sayaw. Gusto sampulan, tika? Okay ra. What's unlearned? Yan na kay nanawag si mama. Oh, hello. Ano man? Sa'yo pa ron? Muli, lagi ko. Lagi. Pag-atambog sa kinan. Si Yaw eh. Saan to ba di? Sugot ka to ba di? Ayos kay ba di? Sugot na? Murang tuglaki ba di? Hindi ako kay tingog. Lagi ba di? Bantay ito. Nakikilig sa kay. Grabe sa inyo eh. Ayot to. Tuga. Nicole! Oh! Ito man! Na, tanawa ba di? Saan mo kabantay na? Tanawa. Pixilog. Ilat ka. Ikaw mo'y nalabian. Tanawa. Ingon pa ka nga. Imong sugton, pasugton. Ha! Karon. Ilat ta. Kalagot ba di? Nailad ko. Ipasaysayaw pa kay ko. Da. Sulta. Ay! No. Ilad mo. Anong kailangan kong gawin upang Amy, pwede mo pagkilala ako. Pwede mo. 8 to 1 fights. Lakaw dali kamay sa di. Mana man? Atas sa di kamay. Di ba makuha dira? 1, 3. So, what's up mga iskawan? So, thank you kano kay gumanyo gato mong video. So, thank you sa mga pagsuporta mga skalawag sa hinaut ming palaman sa inyong pagsuporta namo. So, salamat kayo. Guys, thank you kayo. So, karon it's time to shout out na mga guys. So shout out din ni Dre TV. Please subscribe lang YouTube channel guys. Og shout out din ni Gilami Kaniti Moharo Bato og kang Brooks Vlogs. Subscribe nila guys og kang Fritz Dila Piña og kang Jimboy Digamo og kang Friends Vizcañas. So thank you kanyo guys sa pag-suporta ninyo. Salamat kayo. So, shout out sa ko ni Brother Richel Ligardi o ni Silver Tirol o ni Michael Caraballi.
Thanks for watching. So kato dahil wala pa ka-subscribe, so Please me subscribe and hit the campana bell para ma-update mo sa mga kabuwang. So, taboy lang taban. It makes you laugh!